Love Radio. Love Radio. Ang musunod nga programa ay rated SPGO. Istriktong panggurang only. Dear Kuya Totoy of Lola Hubad. Where do I begin? Dear Kuya Totoy o Lola Hubad, maayong hapon ninyo mga lodi, palihog, magpatago ko sa pangalang Tonton, isa sa inyong mga suking tigpaminaw. Kabalo ko, nga dilira ako ang may inani nga problema. Apan Kuya Totoy o Lola Hubad, gusto ko sab nga madungog ang inyuhang opinyon kabahin ning akong nahasulan. Actually, sa una pa man, problema ko na ni Kuya Totoy o Lola Hubad. Pero, karon lang yung ko nagkalakas ng loob nga i-share kini ninyo. Dili kini mahitungod sa gugma mga idol, kundi kabahin kini sa akong pagkalalaki. Tungod kay permira in taon kong mabuli sa mga babae nga akong mauyab. Kay kuno lagi, wala na haong ang ako sa akong lawas. Babe, tingog po diya ba? Say my name. Uy, kahago pa, uy. Tingog gani pa para ganahan ko. Ikaw na may giganahan ko din na, uy. Ako wala man. Wapot ko'y ma-feel, Tonton. Grabe sad. Ay, nga na bitaw. Naku kikaglawas. Pero imong kuan. Pero unsa? Sus, mga na pag na siya, uy. Marugo ang hibaw nga gamay kayong iya, ha? Gamay lagi. Pero siya ron na basab, uy, wa ka malipay. Tama na, uy. Hasol ba, ani? Ay, paitan na lang yun. Ang dughan po ni down in hypermig nagmahay. Kay kani mo wala pag yun akong kali. Kuya Tutoy og Lola Hubad, nagbuwagit niya atong bayana. Kaya man dahil siya ma-feel. Luuya ba yung taon ako? Pero ilang bayaan og uyab. Hangtod nga, nakaila ko si Monique. Single mom siya mga idol. Na ay upat ka mga anak. Happy kay ko niya. Kay lambing siya nga pagkababay mga idol. Maalaga pagyud kaayo. Hangtod nga niabot sa punto nga may nahitabo na mo. Dinhi. Love, nabanaka ko. Ha? Nga lugod. Nalibod ka. Naupat na akong anak. Hindi na ko makulat na anak ko eh. Bisan sa panakadak ko. Ha? Giatay. Nag-expect yun siya ba? Nga dako nga akong gabas. Love. Love. Moto Yamaha, Kawasaki, Honda, Hajinomo, Toyota. Ay. Love, nagupaw ko manggod. Kuya Tutoy o Lola Hubad, nga naman yun eh, no? Nga nakakita man ko sa bunal sa kong papa. Dako man lagi. Nga naman ning ako Asa man na ini naliwat. Kung sa kay feeling, no? Nagtaas unya dako ang gabas. Kung sa may buhaton ko aning akong gabas, para mutaas-taas ni siya. Baka luyatan aon, baka walang ganas kinabuhi. Sige ko kabiyaan sa chicks. Ay, paitaw eh. Hapit gyud ko makahilak, dihang gibiyaan ko sa akong uyab. Tungod sa kaguol, mipalit dayon kog lapad. Gusto kong lumsan kining dughan, pinagi nining alak. Ug kay dili man ako anak, nahubog ko nalibat. Unsa may maayong solusyon aning akong problema, Kuya Tutoy o Lola Hubad. Wala gyud ko'y kumpiyansa sa kong kaugalingon ug walay uyab nga magdugay nako. Di sila mula hutay sa gamay. Asa ko ba pangitaon ang babae nga kayang dawaton kung unsay na anak ko?
palihog magpa-advise ko. Daghan kaayong salamat ug maayong hapon. Magpaabot tonton. Og inyong nabati ang suwat suliran sa ato ang ikaduhang letter sender nga tonton. Kabaw katon di na ni first time namo nga nakadawat og inaning classes problem. Marami na. So daghan gyud ay ang gaanto sa inaning matang sa suliran. Apan sa dili pa to no. Maadjong hapon ninyo once again. Sa ngalan ni Kuya Totoy, it's me, your Lola Hubag. Share daw sa inyong mga problema sa love life, loves. I-PM lang ko ninyo diha pangitalang niyo sa Facebook, Lola Hubag Love Radio nga page. Paki-like na lang po kung ganahan mo. I-share na inyong mga problema dito sa gugma man na maskin unsa nga problema ko. Welcome ang tanang problema. I-PM lang. Diritang tonton. Once again, daghanag nagpadag in aning klase sa suliran ton. Nga gamay ilaha, reklamo, kay ang budget di mo stay, kay nangitag dako. Kaning imuha ton, wa magit ay mahimo ani. Susama na po guni namong mga babay na igiswertes dughan. Napoy gidi malas. Mao na diha ninyo mga laki. Naidag ko, naigagmay. So, depende na nas diskarte. Uy, diskartehin na diha. Naidaghang pwedeng gamiton aside anang imuhang bonal. Diba? Use your common sense. Bitaw ton. O gasay na ton para mahappy kasi mong kinabuhi ton. Ay nasighandong nga muda ko na. Gawas lang kung na kay kwarta diha pang penile enlargement. Ipa-opera ni mo na, padungagan ni mo, patasaan ni mo. Una kay Dutch. Pero kung kay kwarta, dawata na diha nga maura na gihatag ni Lord. Ang importante, ga function na. Nga makabuntis na. Mao na importante din ha. Again, dito na magdaog sa diskarte ni mo. Unsaon ni mo pag-perform nga mahappy ang imuhang partner. Ay napagsalig na imuhang pamato. Always your number one. SM radio station. Love radio.